Gitaktak na sa trabaho ang usa ka job order employee sa Dakpan Talisay nga nasikop sa gipahigon nga buy-bus operation sa mga sakop sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Sitio Ranger 1, Barangay Puoka kagahapon. Si Chona Carion sa report. Ang mga nasikop giila nga sila si Alan Bacalso, Raniel Fernandez, Jake Biduya, Churchill Gomez ug RV Lastimosa. Si Lastimosa kinsa usa ka job order personnel nga nadestino sa City Health Office sa Dakbayan. Gipahibaw ni Mayor Samsam Gullas nga automatic nga gitaktak na sa trabaho ang dinakpan. Tungod niini, gusto sa mayor nga makig-tie up og drug testing center ang Dakbayan nga accredited sa Department of Health nga mo'y mupahigay og drug testing sa mga kawani sa City Hall bisan unsang orasa. He is no longer an employee of City Hall. I will meet the department heads kinsay mga empleyado nila na medyo na history, and that's something that we have to look at. It's something that we are going to take seriously. Magsilbi unta kining leksyon alang sa ubang mga kawani nga way luna ang mga adik ug manubag gyud sila sa otoridad. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.